Si Carlo Alexi Bendigo Nograles. Nagsugod iyang public service pinaagi sa pagtabang isip Chief of Staff ni Speaker Boy Nograles sulod sa pipila ka tuig diin nagsugod ang iyang kaalam ug siya nahulma sa pagdumala. Siya nag-alagad isip congressman sa unang distrito sa Davao sa tulo ka termino o 9 ka tuig. Sukad sa iyang unang termino, tuig 2010 hangtod 2018, si Carlo nahimong aktibo sa Kongreso isip Assistant Majority Leader sa 15th Congress ug Vice Chairperson sa Committee on Human Rights, Chairman sa Committee on Labor and Employment ug Vice Chairman sa Committee on Revision of Laws. Diin siya giila sa International Labor Organization sa pag-author niini sa Philippine Green Jobs Act of 2014. Siya sab nahimong chairman sa Technical Working Group sa Zero Hunger Bill. Chairperson sa labing importanteng komitiba mao ang Committee on Appropriations. Ug siya nahimong miyembro sa mga nagkalain-laing committee sa Kamara. Sa iyang pulido nga pagpanerbisyo, si Carlo nakahimo na og marka ug gigawaran nga Most Outstanding Congressman sa pipila ka tuig. Si Carlo Alexi Bendigo Nograles, daghang kasinatian, daghang nadumalahan, daghang naalagaran, ug dakong responsibilidad ang nalampusan dinhi sa Distrito 1 sa Davao ug didto sa kauluhan. Ang iyang mga kontribusyon alang sa nasud dili ikalimot. Sulod sa mga katuigan, padayon sa pagdugang sa garbo para sa mga Davaoenyo si Carlo Nograles. Si Carlo na ilhan nga kugihan, makasaligan, maalam ug utukan, matinud-anon, dunay integridad ug may baruganan. Kauban nato, Carlo Nograles.